Hi, mga katiktik! Nakita na ninyo nga nindot na ang kamera, tinaw na, no? Oh, pagkuan comment ko mo na tinaw na ba? Tinaw na. Kakita na mo? Na oy. Ay, mga katiktik kay maligo na pod mig dagat. Sila. Dagat. Dagat. Di na lang sa kuan na lang taog ba na dito sa ibaw. Ano po na hinubog na po na pagkaupa. Di ba sa ibaw ni mami, ibaw nilang daw kami ugma. Ay lang, overnight. Uy, kahago ang kayo. Overnight, tug na way. Sa kuan na Uy, kapoy, biyahig Davao ko niya. Pamotoron ko nimo. sa dagat na lang kay Yung ibaw, ingat sa ibaw nilang daw tulmi. Yung si Lola. Sarado na karon kay City naman. Eh, gani karan ugma. Oh. Ito lang sa bato na kay Patula. Kay 6. Na ba de? Wa na sa pujiril. Ligo ka ta karon. Ganyan way. Ang Jirel po dito sa kuan kay namin sa kinan pwede sa sakat. Ah, Uban ka lang. Hi, mga katiktik. Dili lang umot maligo baka daw kuno ron sa dagat niya dagom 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 daguman. Nya balibad man si Ervin nga di daw siya mauban. Di lang siya kumuuban unya ugma sa ingnon lang na ugma maligo mi sa ibaw. Ah, ambot og musugot ba? Mugasto ka. Maligo ma. Igo ra ba kastorya la. Siya man. Ah, siya. Si Miracle ba og dili mo kuan og sa ina sa ibaw lang. Na og dili po siya maligo na na wala na. Ligo. Ay, kung pwede ka lang, kita ra. Pwede maligo, kita ra. Ay, da. Nalindot na nga ang kamera la oh. Tinaw na kayo. Gwapa na kayo. Kaya pa. Klaro na kayo nga hubog ka. La. Ay. Suwako lang, uban suwako. Oh, mo ba siya ako yung karon og si Queen eh. Okay. Di man siya pa uban nun. Kay wa may magbantay og maunsa pa hinuon na dito malumot pero kay kiat mga kiat na sila na mora atong idangat. Yun, nung kakuha ng lakad pa. Mga gani na og daghan mga bata mauban ang mga apo nako di na lang ko mulakaw. Kay malibog pa ko bumadlong. Na gabi igod na aray mga okoy. Puton pa hinuon sa okoy. Wala man. Wala man. Kapoy mo ko lagi kan kung Davao ba. Sakit akong likod. Ibalibaran tanak dayon nimo na siya wa nimo. Dili ni balibad man jud ko ganiya. Sa kung sa natin mo lola. Ano natin si lola ni yun natin. Eh, yun siya, uban man siya, hindi, min, ingon lang siya kumauban, kay mauban man ka, kay og main ko, dili, dili, ko ko ganahan, kay kapoyan lagi ko ba, kapoy, kapoy man siya. Nalainan ko, Pagtando, eh, wala duha, wa magkauban, sila ga, wala magkauban. Mura kung ma, kuan ba, bitaw kay permanente ba yan na sila uban unsa. Muna magkuha lagi kag sakyanan. Nya ra kay. Hi Sam. Ay. Ay, mga katiktik, ano ba? Na di mo tagani. Oy, og kanang kaon. Dili, eh, ina paghay sa katagaan na maka. Ay, mga katiktik. Ano? Inom na po mga katik. Mga katiktik, mga ni ako dextrose ba? Mag-vlog mi karon aw mag-live. Nakubog naman kala. Wala ay, wala ko gabat. Kaniya. Nadugay ako gitestimony kaniya sa simbahan ba. Nadugay kami kay kag Queenie gi sapatos gikuhaan og liston kay gikuan sa kasing. Maingon man si Kuani, si Queenie nga. Di lagi kuan na kang iyang papa, sapatos sa iyang papa, pagkuhaan ang liston duha kay ikuan. Dili man siya ganahan daw, kay wala daw ang katong jud iya. Nga asa man pangita atong iya ha, nga mao man gikuhaan man. Balik man ako ni. Gikuhaan man jud dito, di, lain ang kulor ana, gikuhaan man jud ang liston sa iyang liston. Di perti katawa nila si pastora. Kaning mo'y nakadugay sa ako, ingong kog mangimba na ta. Unya ra nang liston-liston kay unya ra ang kulata pag uli. Basta makasimba ta. May unog tuman-tumanon sa liston, kita niya kuha sa liston. Ngano nawa man diha og wala jud hulbuta. Pikas na malang ang pikas wa man kay giingon gikuan sa kanang ingon kasing. Listo ni Queenie sa sapatos, gipangkuha ang kuan. Moingon man ni si Kit. Sa ina iya bata. Si Ipoy ang nagkuha, si Ipoy ang nagkuha sa kuan. Kung nakakita ka, nga moingon ka nga si Ipoy. Bisa na puti. Puti man ang ka-Ipoy daw. Dili man abre, kanang butangan ra daw kuno na og dili wings, unya kanang kuan balas. Ipaligid-ligid gani karon sige guo ana ba eh, ana. No, nagpataka si Ibo yung basura. Gana ganang kuan ana katong isa gamay ra hindo anan to. Kana kay maura man nag alkentran. Di mo sulod jud og tres, tres tagaan jud nako og tres sa pagindlo lang ana. Kanang og dili na mo agat puno na butangan og tagduha ka wing, tagduha ka wing. Iyabo magkuan og kawayan, butangan og noog, iana-ana ikuraw-kuraw pag ingana. Kubog na kala. Wala ay, diyang buga. Plastar ba niya ko, gubog ko. Muna ang kawayan ba, ko ang kuan ana, butangan og noog, babugkusan, ana-ana. Iana, iana, iana. Unya pagkahuman og hinlo natin aw na butangan na pog tubig o o di ra gani magkuha na siya oh. Kanang butangan og tubig punon jud na ang butangan og breast duha duha upat ka tide wing. Mura magtong anyil kanang isa. Pero dili man daw na makahilo, di ingon siyang maayo ni kay di makahilo nga kuan.